Kita ko nga post ba? Sapat ba na dahilan ang self-defense para gamitin ang baril? Binisayo na to ang kuntubaga. Nganong ka na ang pangutana? Wa ta kaila sa atong kasugat. Wa kita ka ba kung tarong ba sila or kriminal ba na? Basing gani ang uban na bag-o lang gawa sa prisuhan. Unya, imo na ipangutana, basing nagdahom kag perfect niya kalibutan na buutan tanang nagpuyo. Ang sakto unta is respect. Respetuha tanan. Bata anto sa tiguang. Usahay na kita masugatan nga pati og batasan niya usay mo ulbo atong kalagot. Samot na kung ang imo nasugatan kay naay dang hinagiban nga dautan pagid na tao. Nga wa pagid walay pamilya kuyog, dautan lang gyud nga tao. Nya imo ipangutan na sapat ba na dahilan ang self-defense para gamitin ang baril? Di. Pero kung wa kay respeto, bisag unsa pay gamiton, kay imo mang gi-disrespect ang usa ka tawo. Mao nang nakasabot ko atong usa ka actor sa Amerika, tong si Will Smith. Will Smith just smacked the shit out of me. Get my name out your fucking mouth. Wow, dude. Yeah. It was a G.I. Jane jump. Keep my wife's name out your fucking mouth. I'm going to, okay? Kay na-disrespect siya. Ug hantod nga ikaw ang i-disrespect tanaw na tog, makapugong ba kasi mo kagalingon. So kita may mo respect. Kung kita ang mo disrespect, basin napuno na kano. Tanaw na tog kung ikaw na ang i-disrespect, makapugong pa ba kasi mo kagalingon kung napuno na ka. Sa hendra kay na sawayon ang uban. Kay nagdaho man ta nga kung kita may mo disrespect nila, i-respect lang gyapon ta nila, dili man nga na. No, di man pwede pabor nato tanan. So kung dili ta ganahan nga lainon ta sa uban, kita mismo mo respect ta sa uban. Yes, basin na atoy sayop nga nabuhat, wala man ta kita sa sinugdanan, pero ang point na ko is ayo pangitaig sayop, ang sayop daan. Nga naman, kung kriminal to ang kintahe, kriminal gito siya daan, nagdagpusil. Yung utana ka, ikulain to, namusil. Respetuwa tanan, kay wali takabaw kin sa tong masugatan, basing si John Wick na imong nasugatan.